Apollo Abrigana, fourth battle of the night, make some noise! Salamat sa kumpanya karon na Zultus Lubua, di busik kong Turbo Hectic, Boss Mayon, salamat. DJ for the night, Daiho! Sa akong wala, gikan pa sawang, make some noise for Ralph! Sound to, gikan labangon, make some noise for Trick 1! Yo, Trick 1 guys, 7 Kings. Shoutouts to Turbo Hectic, kay Boss Mayon, buhutan ka na nga tao eh. Kay Range, tanan, GI. Gay. Ay, panang kwentos. Daw si Trick 1, pili niya siya una. Yo, minaw tatanya na. Game. Yo! Unang, duwa na ko sa Rapolo. Sir John Leo, ano sa paghatag og kontra? Ikaw kay naglibog. Giapila lang unta nimo si Monchito para dungan silang masunog. Oh! What's up, Ralph? Nagpaka-hard ka sa duwa pero malas ka. Expert imong na kontra. Pero para nako normal ra ning duwa ah. Mura ra ka sa able nga portahan do kay easy ra ka. Kay diri sa duwa, di kaduwaan. Pero duwaan ra nako. Mga ipakiduwa sa kong duwa. Kung di ka gusto nga mahago. O perme jud kahago. Kung ang duwa na to, tago-taguan. Kay ansansa nimo makadaog ka, di nimo makita. Kay ako nang gitaguan. Maong tago kung asa ka tago. Kung naapakay kataguan. Kay basin hulbuto na kung ang nagtago nga armas nga akong gitaguan. Pero di na kinahanglan. Kay masayang ra ang mga bala. Akong baba, akong gabiton. Kaya ba sa armas o ang mga letra mao'y bala. Mga ko karon magpaarak. Masusama sa gubat sa Marawi. Liguon ko rin sa bala. Yan dagway nga murag membro sa maote. Mao nga, bang-bang taba ng uto kay matangtang. Ako kang paantuson murag babae nga gigangbang. Kay sa imong mata, ako ang sambol. Gibait ni pag-ayo maong di ni mahabol. Aksyog karatol, buak bagol-bagol. Pahakat ko ng uni mong gamay nga murabag logo sa Apple. Maong kadaugan rag, di ni mo mabawi. Murag alahas nga narimate. O kung chis pa ni atong duwa, dugay ra ka nga namate. Time, run 1, ha? Yo! Wa kailain padulungan baboy kung di sa langit ra. Masunog daw ni Chito pero ikaw na una napaig na. Yo! Imot na wala ahak ay. Yeah. Balik. Karon reaksyon na kalampag. Kaya ko kalit ng haud. Leo, saan imong gihatag? Huwag kakapalit og laog. Murag baboy nga nasaag sa kapait ng out unsaon paglingaw sa ilang gibayad kung akong ka-bracket wipe out. Wipe out. Time out. O ka-bracket wipe out. Leo. Leo, apin na og big fish na. Selfish ka. Gihatag pagod niya. Piglet ra. Oo, nanduwa sa abrigana. Pagsuslubuhat na ka-brigada. Kay galibog magid ko o humbaba o afritada. Di ba? Maong let's all eat this poor pig ang damang lamas. Kay mag-food trip, ragyo trick ang imong labas. Sa ka-good shit, maka-toothpick kay ini kagawas. Nya ang whole meat, kuwag forfeit para di katakas. Diba? Ingon na ani ko, mukha tayo baboy. Di tigados na akong bagakay. Kay puspusan di kag baga kay nakahoy. Sa panit lang tatsa, pero sakit kada stansa. Sobrang sa kurso, abot sa langit ang kumpiyansa. Dati ka mismo itagak, para kritikan o way tsansa, wako'y bars ka ng hawak. Murag
kriminal nga wet na ipampiyansa. Murag kriminal nga na ipampiyansa. Diba? Kay armas nakapalti kang imo mapasalba. Papas ni sa kung rakit ng akong ipasalta. Maong babayi ninyo si Trick. Kaya kung kabrakit na papa. Hait nga at saan akong igamit sa pagraspa. Kung sa kahadlok niyang maihaw ang baboy ni Iglas na wa manggani ka kahibaw ay baboy ihas ka. Baboy ihas ka. Baboy ihas ka. Bawo di na ka maabdan pa og ugma. Ay palabi og high blood. Leo sa kalami sa humba. Nisaka akong high blood. Nisaka akong high blood. Pero katakiyon manggani ko ani. Di magsakit akong buot. Oh, papatay ko nimo pero at least mauna di ka gurot. Mana? Yo, minaw. Wano ko'y bout sa duwa. Pero dugay na ka sa duwa, o gihapon kay improvement. Pildi na karon ha, kita-kit sa lang sa tournament. Misaka daw yung high blood, di may na ako magsilbi. May pang high blood kay naapay atake. Pinapost pa sa FB, gwapo ko. Hashtag gwapo bars. Waka kuya pe. Waka kahibaw, parehas mugnaong ni sa Discord katong wak pa siya magparitoke. Kay grabe, kahamugiro. Unsa may gusto nimo? Pareha mugnaong ni Cloud9 o si Cloud9 mo parehag naong nimo. Sige, tumaga! Ang iyong naong ang ipanghubak! Murag siminto nga giguba nga wala pa tiwas pa o bakbak. Kay imong mga barang sama sa imong dagway. Grabe ka bati. Murag tinuwang ako ang sa timpla. Kay way lami. Ako mga bara sama sa Pacific Ocean. Di nimo masukod ang kilawmon. Sigurado nga mahutdan ka og hangin kung imuhali nga sa umon. Maong bisag usapa ka barko nga Titanic. Para na ako usara ka kabangka. Kaya kung kagahi sama sa ice, kung patay kong mubangga, barko, Titanic, ice, wala ba'y nakakuha? Di ba nalunod ang barko nga Titanic atong sa ice na ni bangga? Maong atras, kaya ang imong gisagubang ko sa kadako nga dilobyo, bisa magpatabang pagka sa pag-asa, di ko mapugnan, sama sa Bagyo, pauwanan, di ka og bara, taman nga makaligo ka og saway, gubon ako imong kalibutan, sama sa gilinog nga balay! Sa akong paglabay, ang imong pundasyon dili magsilbi. Kay nagkayo akong letra, sama sa sunog pag niage. Kay ako sa kakalamidad, puro kalisang akong ibilin. Na ikaw ipo-ipo, kay pulos ra kahangin. Maong, di ko malunod sa imong barang nga mabaw. Mga barang may unod-tungod. Kadaghan ra ang sabaw, mga linyak inamaw, sa tao nagpakauwaw, ang atong duwa ra di maluto, kay magpabilin kang hilaw! Liyaw! Oy! Game. Labas sa linear ron kritikal. Basta di lagi makaapas sa lyrical, mana na lang mamisikal. Yeah. Hari, kasigiman lang kag diktarar. Wa manggani ko nireklamar sa usa kasi manarani nga preparar. Sa kasi manarani nga preparar. Kaya wala gani akong kontraw para tidaanan. Samtang ako akong mga miguan Kaparti na daan. Kaparti na daan. 1 week preparation, mang wala kay kadaganan o 1 week preparation kayo sa kabanga ang ipangandaman. Mapildi na lagi ko sa hari, matupasa sa kadaghanan. Naka-feeling lamang gahi, wap agani nagkapangalan. Pagani nagkapangalan. Kaya di ko madawi in just 1 trick. O preparation ako 1 week. Pero patay ni gamit lapis, so you better call me John Wick. Better call me John Wick. Faction. Dintot na kayo. Na-slide mo noon. Ala, sige, bahala na, pero ako ning ipadayon. Yo! Kaya wow,
Pangkaraan kayang galawan ni Gago. Pero ang kaalaman, murag sanina sa Pasko. Bag-o. Wow bro. Mauwaw ko. Kung sa tagat, amat agad kami mga gahi mang lubog, samtang kamo mulutaw mo. Kamulutaw mo. Los-los, kunuhay nga t-shirt. Sa kadako, halos din amo sulod sa hangir. Ako to ang hayayan. Huwag ari mo mismo masangit na ko, tanan umog na rapper. Ay. Time. Quick one, let's go. Ingon, murag. Yan lang, di lang ako maripat. Kaya murag, pildi na kanaan. Wa kang makasag-o. Kaya gahapon pa si Monchito o Alex na human. Di ko mahutdag tinta. Kaya gamit ako lapis. Kung ang kontra nga masuwatan. Siguradong mga erase kaya akong mga bara. Susama sa eraser. Mga ikatinga akong imong pangan. Ma-erase na sa poster. Kaya kung kitang duha ilim nun, dili ta magka-label sir. Kaya ikaw ang tuba, ako ang MP. Mang sa duwa, ako ang fighter. Mga bara na ko classic. Pinahilong, murag sniper. Nga ikaw po pinahilong. Nga nagsalig na sa ghostwriter. Nga karon na pistola ka, ha? Kaya wala kay kwenta. Imong karin sa masapapit, di ka muliho kung may Monchito nga nagdala. Kung ayaw lang ipugos, dai mong hilig, kaysa marakasa. Kung ayaw lang ipugos, dai mong hilig, kaysa marakasa libro, sa auto ra ka nagsalig. Kay nabiyaan na ka sa panahon, kay grabe ka badlungon, pwes dunggabon ko ni si Bad, aron diretso ni sa lungon. Kung tirahon ako imong kagrupo, mga wagtang ra nagkalit, murag polling star. Kung iakbang ko ni mong Alex, bitaron ko na anang dila, makalitok na naog ar. Si Banks, dito na ako tirahon. Kaya ako tong idol. Ako tong idol. Pero kung ako tong tirahon, mura tong jeep nga na highball. Si Monchito, dugay na ako naglagot. Grabe makasabot. Kung ako gani maglagot, bitaron ko to yung bungot. Wow! Yan yung ulo murag balon. Puro hangin ang sulod. Mura na kag akong anino kaysa ako ka nagkukod. Bati kay mong agi mga sinuwat walay unod. Mura na kag mga barang way koneksyon. Mura na kag wifi nga walay load. Karon sa ako ka ni Bangga, patay ka sa akong kamot. Karon sa ako ka ni Bangga, patay ka sa akong kamot. Murag lang sa nga gidukdok kay siguradong muduot. Tagahapos sa masamaso mong di ka makapugong. Kada dukdok sa akong martilyo, ikaw ang lansa nga gilubong. Kay replikaram ni Monchito ning hangal. Sir Jan Leo, hanapay ang Xerox, ihatag ng original. O si Alex sa letter R, di ka litok. Talipat ka kay iyang letter R, literal na kalihok. O siral. Yo. Sa akong gagahi, makaguba og zipper. Tudloan di ka og unsaon pagduwa sa heater. Kay kanatuyok sa akong round. Na ako'y mabunutan. Kinahanglan kang mang-down para di masunugang mga baraha nga angay mahurot o kagamyan man lang gani para lang makadaog na ako'y malabay nga hari. Maong hits, samtang ikaw murag sa tong-it na hotdan. Maong trick, agontahan ang mga kumpit sa imong dunggan. Kay sa dihang giingnan, kon real dyan, nga katong inyong videographer, imo daw giin dyan. Let's ka, trick, libre lang walay bayad. Sige lang og saad, yung rason, ang jeepney daw na saag. ang jeepney daw na saag. Steve, tawag.
Dito na saag niya. Nya. Yan na. Ang jeep dito na saag niya. Si Kuya nilang naghatag og kasikat ni Motrick, baong ayaw pabuta nga ang hayag mapaong. Tungod sa inyong videographer, nakita na mo ang imuhang haslag nga naong. Di ba idol ni mo sila Ding Dong Di, Inchong Di? Na ganyan sila upcoming movie ang title King Kong 3. siya ang permenting kabuangan ni Chito ug ni Winston Lee, King Koy ra siya gamay nga muraba og Simpson T. King Koy ra siya gamay nga muraba og Simpson T. Kay Pipichogi ka brother. Giat ba man hinuon sa pang heavy duty nga rapper? Kanyat bang makakaroon na ay tendency dong nga masuod ka sa lungon o sa emergency room? Kay karon sigurado kang ma-trouble men. Ay maong ay napagpakaharong ingnon. Usaon ba man ang double M kung 9mm na ang gitiyon? Pero dip ani mao. Tilibil ako na pa sa una. O dip ani mao. Kay tiil pa akong giuna. Tiil pa akong giuna. Mau shout out to all pushers out there. Palihog lang ikaw. Tokpod aning posture rocker. Di ko police. Pero ako ang torture master. O ang igamit sa culture, brother. Murag kamot sa football, soccer. Ay na nakapag rap trick. Pwede lang mag YouTube vlogger. Hindi may gusto few years after. Yun natin ang mga future rapper. Time! Make some noise for Real Patrican! Rapolo Abriganda! Fourth battle of the night! Real versus Trick 1! Magpakano balik! Judges decision 5-0 Trick 1. Judges, mas masilang judges. CJ Rapin Risco Gang, yatag ng likuan ng daw 2-1. First round ang yatag ni Ralph kay medyo stumble yung lines pero nabawi siyang bars. Then round 2, inhina na Jack Cho, yatag ng likuan. Mas na yung bars ng likuan, round 3, likuan. So 2-1, check 1. Yo, JL, tres para plus daw. All 3 rounds, take 1. Sayang ang rounds ka round. What's up, sir? Ako gibutan si Trick 1 overall performance. Pero shoutout sa multis ni Ralph. Kaya ito, nanay potential. Yung levels para na round 2 ayos kayo mga multis na pero consistent pa. So, second and third round, talaga ang required. Liga Crosoro, 3 rounds para kay Katore. Strict one kay wala ang kalaban wala mo kay parang presence, stage presence. Shout out.